Hello guys. Welcome sa YouTube channel. Uy. Ito naman, nagpunta ako dito dahil may birthday kay Sol Arps. Yes. Hello guys, welcome back to Catalina Arps vlog. Catalina Arps lang sa iyang vlog guys. Oh. Bisita siya nga rin guys. Kaya dia, birthday sa iyang baby kids. Baby kids. Lek, ko ara ko isang kwan plato lek. Guys, gisugo siya guys. Kay kwan mo mga ako na tinukmod. Naray dia. Ako lang butang nari. Sige guys, kay nasuguan man ko. Ako nang sugton guys. Kay mo agi kani ko gitok na ako siya. Hi man ang imong baby guys. Sol. Ay ngari. Sol Arps, where is my baby kids? Di na ako kay kadinin mo. Ada may tubungan han manok. My daughters. Tumbal din and Sol Arps. nagkunahan biskuitan. Isa man di anak. Yang anak. Imo anak. Oo. Hi guys. Ito guys, ang mga Nagluluto-luto visitors kami, nila guys. O nag-wanted sila helper. Wow guys, kung ano siya guys. Buli ko na sinore. Oh, Buli ko no. Di ba siya kasama? Guys, wala ba yung sinabi guys ha, na bad. bad. Mga good girl ba diri guys. Okay. Dahil sa ang anak pagkuanday para mabit. Wow, ang ganda-ganda subscribe sa iyang naman. channel guys. Subscribe mo sa akong channel guys ha. Kaming dalawa guys. Ikong kuno i-video ko no. Yan o, ginagawa nila. Magtakilid bang kuan ni Day? Sige. Ano bang gagawin ninyo dyan? Pagkalamig ka ang sa buwak. Guys, Ka-fresh, oh. ang ngayon kayang buwak guys. Fresh food. Fresh siya guys. Kanang para sa ako ka-fresh. Charot. O, ito na nga din. Sige guys, di na lang ko ito bang ihang vlog. At kung wala pa mo ka-subscribe sa iyang channel, please subscribe and click notification bell so updated ka sa inyong updated mo sa iyang vlog nga i-upload. Bye for now guys. Bye. Bye-bye.